higala igsoon. Ang ato po sa sa daang tipan, 2 Samuel chapter 5, ang verse na akong pagkabasahon, paminawa mga higala, mga igsoon. Ingon niya sa 2 Samuel chapter 5 verse 10, nagingon, nagadugang ang gahom ni David, kay ang Ginoo ang Diyos nga napinggamhanan na naguban man kaniya. Salamat sa Ginoo nga itong Ginoo karon sunod nga pa o sumusunod pa ang Ginoo na kanunay kulang lang ang atong pagsampit sa iya. Kabalo ko na ay nagsampit, kabalo ko nga naabot dili nagsampit, pero higala katong dili nagsampit sampiti lang, kay ang Ginoo andam mutubag sa tanan mga gustong pangayoon sa Ginoo. Mga higala, dili imposible kung duol ta sa Ginoo, mahimuot ang Ginoo sa atong kinabuhi, hatagan ta niya mga gahom, dili lang gahom karon kundi sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Talaga natong Ginoo nga ang kinabuhi nato kaninang buntag pagmata, dili ta ingon nga wala naman ako'y kinabuhi, wala na, hindi na tayo makaistorya na kay wala naman tayo kinabuhi, pero salamat ta kay natay kinabuhi pa nga gihatag karon sa buntagon. So mga higala, huna-huna nga kung nagsugod pagtuo sa Ginoo, tuuhan nato nga siya ang tanan makaprovide sa atong mga kinahanglanon. Sa atong paglihok pa lang, ang atong pagtanaw, ang atong pagbati, ang atong panghuna-huna, salamat ta nga ang Ginoo naglihok kana diha. Maalamon, understanding ang Ginoo kanato. Usahay mga higala, reminder lang, ang gahom sa Ginoo pwede niya ihatag kanato, katong nagtuman, nagsunod sa iya, kay kabalo siya kung kinsa tong naglihok para buluhaton ang iyang trabaho nga gihatag kanato. Salamat ta sa Ginoo. Ingon nga diri sa dihang si David nagdugang og gahom gikan sa Ginoo, usab ka hari siya, isa ka hari nga gikan pa sa usa ka magbalantay sa karnero, pito silang mag-igsoon og siya ang pinakamanghod. Ang mga kinamagulangan niya is lindot ang trabaho, pero siya magbalantay lang karnero. Pero sa panahon nga maabot nga sa dihang ang hari sa Israel kaniadto, dili na magkadimao ang iyang mga buhat, dili na siya nagsunod sa instruksyon sa Ginoo. Nangita ang Ginoo og mupuli sa unang hari sa Israel kanito, mao ni si King Saul. So si King Saul bali kikuan niya ang pulong sa Ginoo, baliwala niya, dili siya nagsunod, wala na si pagtuo, siya na lang ang nagbuhat nga walay pahintulot sa Ginoo, walay blessing gikan sa Ginoo. Unsay nitabo saya, mga higala, ang nitabo saya, gikuhaan siya ag gahom, gikuhaan siya og gingharian, kay malapason man siya. Disobedience siya, mga higala. Busa, ang among iwali sa inyo,
mutuman lang ta, maminaw ta sa instruction gikan sa Ginoo. Kay siya lang ang mugayad, siya lang ang makahatag guidance kanato. Wala na ilain. Ang provision nato gi-provide niya. Una-una nato mga higala. Gikan pa sa kita pa na sa sinapupunan sa atong inahan. Kabalo na siya nga naay may tao nga usa ka bata. So gikan nato nabuhi ang bata sa ilalom sa tiyan sa inahan og naay kinabuhi na. Kabalo mo ay gala nga magagahom ang Ginoo. Bisan pa na sa susulod sa tiyan naglihok ang bata dahil sa gahom sa Ginoo. So salamat pamalandungon nato kanunay nga wala tayong mahimo kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi. Salamat So diha nga si David nawala na si King Saul, si David na ang next in line nga king sa Israel. So ang sinitabo kay David, no? Nagka-increase ang iyang gahom dahil sa iyang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Mga higala, akong isulti sa inyo, ingon ana po ang atong buhaton karon kabuntagon. Bisan pa'y naging busy tayo sa inyong mga trabaho sa pag-drive diha, sa mga namasahero diha, sa inyong pwesto diha. Unahon na to, walay lain nga makatag safe and sound. Kaya siya nagingon, the safety is of the Lord. Nasa iyang tanan, protection nasa iya. Busa nga kanang prosperity sa inyong mga business diha, mga higala, tuon ta sa Ginoo kay siya ra makahatag niya na. Salamat nga ang naay Ginoo nga kanato, naghigugma kanato. Bisan pa'y medyo ang atong paghigugma sa iya, no, naay gamay, pero una-una na to mga higala, dili lang na to i-practice ng gamay. Dako na to ang paghigugma po sa Ginoo, kay dako man po ang gugma niya kanato. So, salamat sa Ginoo. Karong sayo sa kabuntagon, no, akong insist sa inyo nga ingon ang Ginoo, tubagon ta ka. Ipakita ko sa imo ang tanan mga butang nga dili pa nasayri. Bosa nga makakatunta na higala, no, sure na kay gikan man na sa pulong sa Ginoo. So ang kwan na lang is kita na lang ang mo hatag og pagtagad niya ng mga dapat nga buhaton nato ang mayo. Kanang dili mayo ipadapli na, buhaan na sa inyong mga kasing-kasing na huna-huna. Kaya kung magbuhat og dili mayo gud mga higala, no, ang konsekwensya na mahimong tinungluta, mahimong dili tardagan og grasya sa Ginoo, disgrasya inoon. So sa diha naghari na si King David, no, pila ka beses siya gisulong, no, kay hari to hari nag-away-away man na, pero si King David sa isa one time, second time nagisulong siya, no, nagpakisayod sa Ginoo, nangayo siya kaalam sa Ginoo. Unsa ba Ginoo, musulong ba ko o dili? Mo katkat ba ako sa bukid o dili? Busa nga kita mga higala sa inyong mga pwesto karon, mga yuta o kaalam gikan sa Ginoo. Manangit pa sa iya Ginoo. Bali ang akong pang kinabuhian karon, Lord, isalig ko kanimo kay ang tanan nga butang naamang kanimo. So ikaw lang makapubalin busa pahimot nato ang atong Ginoo nga siya lang ang makahatag sa tanang mga butang sa atong kinabuhi. Salamat na sa Ginoo og magpadayon ako. Sumala sa pagkahari ni King David, no, ang nakaingon sa mga tao dito sa Israel,
no, uyon sila kay King David nga mahimong hari, mahimong kwan sila, mahimong tig panalipod sa ila si King David. O kanang mga katawhan sa Israel, no, katawan sa Israel, naghiusa sila, nag-unite sila nga kung sa'y may mabuhat nila sa usa ka leader, no, kasama kay King David, no, naghiuyon sila, naghiusa, nagplano sila mayo para maitabang sa usa ka leader. Igala karon ang atong sindangan, no, natay mga leader nga dapat nato sundon. Kaya ang atong leader dili maghimpos kung siya kung siya lang ang naglihok-lihok, kundi naay mga katawhan nga mga barangays, mga leader sa mga barangay, mga lumulupyo, ano. So kinahanglan nato nga mag-unite ta. Og malipay ang Ginoo na, og dili ingon nga magmugot siya. Di nato siya makita nga magmugot, pero nasa iya ang tanan. Hindi siya, di man nato makita kung nagmugot siya, dili, no. Dili nato makita kung nasuko siya, dili. O sa nga, di kaya nato, ang maayo diha is atagan nato siya, kanang paminaw niya kanato sa atong mga buhat nga maayo, malipay siya na. So mga higala, sa duwa ka business nga gisulong sila sa kaaway nila nga nasod, ipanguluan po sa usa ka hari to hari ang nagpananig. So King David kanunay nga mo dool sa Ginoo, o walay palpak, walay pildi ang iyang pakipag-away kay naaman kanya ang Ginoo. Naa siya kanunay sa iya, ang Ginoo po naa sa kay King David. So dalagon nato ang Ginoo ning kabuntagon nga ikaw higala naglakaw ka diha, una-una nga matarong kanunay ang imong tuyo sa imong kinabuhi. Kay kung dili makita yung Ginoo kung unsa tong imong gihuna-huna, kay ang Ginoo all-knowing siya, kabalo siya kung unsay matagak sa imo, bisan pay buhok na to, kabalo siya kung natagak na usa ka buhok sa imong ulo. Salamat ta sa Ginoo nga ikaw, ako, parehas sa nanginanglan, o kainanglan nato ang Ginoo nga siya ra makaprovide sa atong kainanglanon. Unsa nato pagkuha sa kainanglanon nato, no, magpahimutan, di ba? Kung magpahimutan, no, mahimuot ang konpot ang hari, o naa siya gugma nga muhatag, no? Pero kung di ka mo pansaya, mutahod, dili ka ingon nga muhatag og pahimuot saya, wala pud kay makuha na, no? Wala kay mauna makuha na, kundi labyan lang ka. Gusto mo pa ingon na mga higala. So pamalandungon na to, huwag nato hatagan og dili maayo ang Ginoo. Kay kung pwede, no, karon pa lang, no, mahatagan ta niya og safe and sound protection nato higala, diri sa atong lungsod. Protection nindot kayo pamanandungon nga, di ba, ang atong leader karon, no, kung naghatagdag kanang matinumanong ta, no, sundon nato ang balaod, nindot kayo ang paminaw sa atong mga leader. Inguna po ang Ginoo, maayo siya, mag-response siya maayo kanato kung ihatag nato ang kailangan niya nga di pangayo kanato. So, lang higala ang akong masulti, ingon niya,
For God so loved the world, ihigugma niya ang kalibutan. So, kung sa pumay ato anay panluluwas ka na to, usa lang. No? Walay lain nga makaluwas ka na to, usa lang. Kung ingon nimo nga makaluwas kanimo ang usa ka tawo, o maluwas nimo ang imong kaugalingon dili. No, kundi gitugutan sa Ginoo nga ikaw luwason sa usa ka tawo. So ganito nato ang Ginoo. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have eternal life. Kanunay ang atong kinabuhi gigala in time fresh ang atong kinabuhi. Basta ang Ginoo matinuod kanito. Daghang salamat, mayong buntag sa inyong tanan o huna-hunaan nga ang atong kinabuhi nakasalalay sa kamot sa Ginoo. Mayong buntag sa matog.